ba? Ikaw kasi ang siya buhay ko. Nope. Oh, yeah. Advice ani? Si Andre. Putot na friend. Small but very ball. Dapat mo pag ina-extend para makita ginawa. Ana na mo. Uli na kay Muyab. Kasabananan sa Yab. Shout out ni Paul dyan. Love you. Kilig. Kilig. Bay. Ha? What magaiti? Mawam jud ko maginani. Ikaw? Matis na gaiti. Kami. Kuya ka? Mabalik Oh, nanangin naman siya. Nanangin di tando naman di Kita ba? ko awa, nang ibalik ko. Oo, nako kay siyang tando. Dami balik. Wala naman na, matando kita na cellphone nato ron. Ay, magato jud ko. Ato may ikaw. Ganun ko mo kuyo pero Pero asa pa lagi ko. Ato na lang kuyo. asa mga mato mo ato puli or mo ato sa or mag PUBG. PUBG maglolol ga pa. Sa bunsa. Lol Dota. Magawa mo asa man jud mo mag-IT. Hindi me. Ay, manhi na lang ko. Ay, So sa baboy. awi ko. Bye. Awi ko. Awi ka hit. Unsa na oras? Awi ka. Sayo pa kayo. Sayo 42. Baboy. Bye. Sila. Kamerayang nga. Ping mo. Ping. Bye. Gago. Ito eh, asa man. Isa nagsulti. Mato lagi to. Magsustaw kay ato ng surya ng ang pag Natay. natin Ay, sa ko'y nothing. nasa istorya bayan din sa mana. Niya gapon? Siya na sad. Siya gapon. Nag-blend na pala. Siya ba na or kamo? Siya ra. Siara. Siya ra o ikaw ra. Siara. Ha? Sila ko kasi dyan. Asa sila? Hello. Hello. Guys, ang gala dia. Gang nga dyan kinihan. Igo po igo sa Mandrata. Kita. Laksan. Ang lugar ito ni Kwan eh. Ha? Ang lugar ito nila ni Sir Kwan. Si Banilat. Pakita ang bagaw. Ay, diba ito ba? Suga sa UC Banilat. Dire. Kwan nila. Street light eh. Dale. Rose Pharmacy. Dale. Dale. Diyan sila magkagto. Ay, amo. Hindi na nakat ko. These are my friends. Teacher. Nindot kay title. Based akong nadunggan sa mga tao na mas gwapa na ako, ipadulit ako na. Masidot man ang natural. Hi friends! What's up, Hi. Pista? So here we go. Proud ka siya sa yung school. Yeah, kami, what you na proud niya. Ay! Wato sa may Gross Pharmacy, guys. Guys, ay ko nagbiyae diri, guys. So, guys, ako raw sa diri na building. Ila ko gibiyaan. Anad naman sa gibiyaan. Ha? Ay, beto niya ako cellphone. Guys, nagyaw-yaw ng tagaya sa phone, guys. Naong ginapermi naong. So, this is Kuya Mark. Ano yung binibili mo, Kuya Mark? Endorse your, ano? Chocolate flavor. Endorse, ganong dapat malapaliton. Because it Kay has kinakakuha chocolate. karon. Is that you like chocolate? Yes. How about you? Water lang? Ano man? Healthy. Healthy or healthy living? Yes. Asa man tong hugawan? Steve Boy, ano yung binibili mo? Ano yung ay, water, healthy living. Bili ako ng Nature Spring Water. Bakit? 500 ml para ma-refresh yung soul ko.
Ano yung binibili mo, Kuya Jen? Ikaw, Trish, ikaw. Mag-milk tea ako. Naong na permi gina. I love milk Ganun tea ni kwarta because... kayo. Tawag ka anak. Oh, tingala ka. Oh, Oh. Para di na si. Yaga sa chip. Tingala. Kuya Guard, anong gwapo ba kay ka, Kuya Guard? Musa sekretos gwapo, Ha? chip. Ito sa kitos gwapo, Bing. Ni yung plaster guardian. Ito sa kitos Kada gabi papilit na mo. Taga. Kuya Guard, ako'y pangutan na nimo. saban? Gwapa ko di. May nang may mga tagdalay kwarta yatag sad. Konti ka sa karang bulit. Harsh May talong. May talong. Ay, bad man na ilagay pang topic, guys. Dili di tigkan og bulit. Dili. Ala do. Kabado. Guys, magawas na lang ko, guys. Kaya, ipagawas pa ko, Kuya Guard. Daming sir! Daming sir! Guys, mawawa na. Ani, dari, uy, giparan ako ikuyog. So, nawala na mas daming song. Ano na ako, what's the lay? What's the lay? You're always by my side, so, pwede tayo na lang. Nasi Lay niya si Meizu kay Padung Padiri ug si Men. Mo na silang F4. Ang F4 kay si Daming Su, what si Lay, si Men ug si Meizu. And I'm Shanchai. Don't you keep no chicha. Tadi want you want chica. Why? Want you why? Nani Padung gwapo diri mo ni original na Daming Su. Ay! Daming Su! Excuse me. Kaya nasa akong lips eh. So guys, while nag-wait nila guys, magbutang sa udip tinta. Okay. So guys, utunon siya. There, found it. There na may free tutorial ha. Sa pagbutang lip tint. Sim nga na magmaoy mang kastis. Ako nagmaoy, ako'y mauyan. Ami pa lang di gwapo, ing na dayon. Pa lang di gwapo. Kabate ni mug na mo. Gwapo na. Ari Kaya ko nga gwapo. naman, nga nang gwapo mang gabi. Ari ko gwapo bela. Nga naman. Kaya lang fight lang tawag sa gwapo gid para na ako sakit is daghan. Nga naman, nga naman. Di jud ko gwapo gid. Pero ino di ka nila gwapo. Oo. Sakit ang batang di ko sabot gid ba. Kaya jud nga cute lang. Gwapo man gid. Ambot lang gid na. Guys, so please comment guys if moagri ba mo nagwapo siya or if cute lang jud siya. Guys, para na ako guys, di man siya gwapo guys. Aw, wala ko naong ano. Pinakahugawan sa tanang hugawan. Kailan mong Shana? Sige siya mention ng Shana. Ako gusto ko na Shana. Sa una si Orange Girl, karon si Shana nasa ba dyan na oy? Lipitan niya ako sa phone. Joke. Love you, Kuya Jen. Kuya, dito tagi, Kuya. Guys, dugay pa kayo may maabot, guys. So, I'll be back if maabot namin sa IT Park. Bye-bye!